612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Oras sa DYHP, alas 5:16 sa kahaponon. Headlines. Uluhan sa ato mga balita, cash assistance alang sa mga senior citizens sa syudad sa Sugbo, posibleng unya pa sa buwan sa Hunyo, i-release sa kagamahanan sa Dakbayan. Samtang Cebu Governor Pamela Baricuatro napungot sa komento ni Vice Gobernador Glenn Soco kabahin sa settlement sa ALQC kung Apeland Quarry Corporation. Kapit sa kagatos ka mga suspetsados lain-laing krimen nadakpan sa Cebu City Police Office sa tulog ka adlaw nga simultaneous anti-criminality and law enforcement operation. Greenhouse facility giturn over nga to sa Bay GMP Female Dormitory sa Mandaue. Mga mga headlines. Sugbo ka Bisaya ug Mindanao, Pilipinas, worldwide, maayong hapon kini si Radio Man Aida de la Cruz Tampos mohatod sa ato mga balita news updates adlaw Miyerkules Marso 11, 2026. Kumusta man inyong kahaponon karon? Ang mga nag-andam sa padong ng panihapon, maayong hapon unsa may inyong menu, unsa may inyong putahe karon, unsa may inyong sudan. Labi na kay nagmahal ang kanon. Unsa man nakasimple, importante makabusog. Naminaw sila mga radyo karon 612 mayong hapon inyong tanan og sa atong digital platform DYHP Permanent Cebu Facebook page, YouTube channel, DYHP app. Naglanog-lanog kanunay ang DYHP. Sa detalye na sa atong mga balita, cash assistance alang sa mga senior citizens sa syudad sa Sugbo, posibleng unya pa sa buwan sa Hunyo, i-release sa kagamahanan sa Dakbayan. Kasama mo sa balita Radio Man Eli Bolunos. DYHP RMN Report. Posibleng unya na sa buwan sa Hunyo i-release sa kagamahanan sa Dakbayan Sugbo ang cash assistance alang sa mga senior citizens sa syudad. Kini kung maprobahan ni Mayor Nestor Archival ang ordinansa nga mahatag sa cash assistance matag 2 ka buwan. Ang city government doon na pay hatagon nga 1,000 ka pesos sa mga senior citizen alang nining buwan na. Matun sa mayor nga siya nihimo pa consultation labot sa bag-o nga aprobahan nga ordinansa sa konseho alang sa quarterly distribution sa cash assistance. Gibaliyag ni Archival nga kung iyang mahukman ang pag-aprobar sa maong ordinansa, usahon na lang ang 4 ka buwan sa maghatag unya sa buwan sa Hunyo. O i-continue ako ng aprubahan, that would be June. Isudyohan pa gyud maayo. Naghimo ko og consultation gyud unsay mahitabuan itay naman gyud ni pros and cons le. Si Mayor Nestor Archival sa Nazaran, ang mayor lakip na kang Vice Mayor Tomas Osmeña, mas pabor sa monthly distribution sa cash assistance alang sa mga senior citizens sa Dakbayan. Kasama mo sa Cebu City Hall. Kini ang inyong radyo man, Eli Balonos, DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. Ato oras sa 5:20 sa kahaponon, samtang Cebu Governor Pamela Baricuatro napungot sa komento ni Vice Gobernador Glenn Soco kabahin kini sa settlement sa Apeland Quarry Corporation. Kasama mo sa balita Radio Man RV Veloso. DYHP RMN Report. I don't know why it was necessary to have a press con. He could have called me and asked me about it. I don't know what he's trying to do. Is he declaring war? Because I'm prepared for war. Glenn Soco. Mao kini ang reaksyon ni Cebu Governor Pamela Baricuatro kinsa mipangan ni Vice Governor Glenn Anthony Soco human niini gi-question ang plano sa Executive Department pagsulod sa usa ka settlement tali sa usa sa pinakadako nga cement manufacturer sa Sugbo. Ginganlan ni Baricuatro si Soco nga hipokrito gumikan sa uwahing mga pamahayag niini sa media kabahin sa proposed 211 million pesos nga settlement tali sa Apo Land and Quarry Corporation nga una nang dunay inisyal nga kasabutan nga moabot sa 1.2 bilyones ka pesos. Gisalikway usab ni Baricuatro ang giingong mga huhungihong nga gihatagan og special treatment sa administrasyon ng ALQC. Atod sa gobernador nga giingong unang midangop kaniya ang legal counsel sa Apo nga mi-propose sa maong settlement. Una nang misupak ang administrasyon sa dakong kaltas sa bayranan sa Apo gikan sa 1.2 bilyones ka pesos ngadto na sa 211 milyones ka pesos nga naglangkob sa 16 ka tuig nga hangtod sa nasuta nga ang lokal nga kagamhanan dili makakolekta og extraction fees gikan sa mga pribadong luna. But my conscience is clear. You know? I don't know nila. Their conscience is clear.
But as far as I'm concerned, my conscience is clear. There's no backdoor negotiation. It was a discussion between lawyers, between legal teams. So can you see the hypocrisy that's happening here? Si Cebu Governor Pamela Baricuatro. Sa kasamtangan gisusi sa mga magbabalaod sa Hunta Probinsyal ang proposed ordinance nga naghatag og katungod sa gobernador nga mosulod sa settlement o compromise agreement tali sa Apo. Kay namduman nga niadtong 2023 ang 16th sangguniang panglalawigan mihatag usab og katungod ni kanhi Cebu Governor Gwendolyn Garcia sa pagpirma sa compromise agreement tali sa Dolomite Mining Corporation kon DMC. Diin gibana-bana ang moabot sa 856 milyones ka pesos nga mining obligation, diin gipaubsan ngadto sa 56 milyones ka pesos nga mahimong bayran niini pinaagi sa pagdata. Gisuwayan usab pagpangayo sa habig ni Soko, apan subay niini wala pa kini mo komento sa pamahayag sa gobernador. Kasama mo sa lalawigan sa Sugbo, Radyoman RV Velocity WHP Tatak RMN. Kadto nga balita hatod kanato sa Vita D Plus Coffee Mix. Sugdi ang imong kahaponon nga positibo ang pananaw pinaagi sa pag-inom og kape ang Vita D Plus Coffee Mix. Kini ang pinakaunang kape nga adunay vitamin D3. Kada sachet sa Vita D Plus Coffee Mix aduna kini 200 IU nga vitamin D3 plus reishi mushroom extract nga adunay mga powerful anti-tumor ug anti-cancer properties nga polysaccharides ug triterpenes. Ang Vita D Plus Coffee Mix gidugangan usab og mangosteen fruit batok sa oxidative stress ug mga free radicals. Sugdi ang imong kahaponon pinaagi sa pag-inom sa Vitamin D Plus Coffee Mix aron nga makalahutay tibuok adlaw. Mapalit kini sa Purchaser Pharmacy, July Pharmacy, Queen's Pharmacy, CHG General Merchandise and Pharmacy, Universe Pharmacy, Bing Pharmacy ug Life Extension Pharmacy. Aron makalahutay, mag Vita D Plus Coffee Mix. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:24 na sa kahaponon, kapin sa usag kagatos ka mga suspetsado sa lain-laing krimen ang nadakpan sa Cebu City Police Office sa tulo ka adlaw nga anti-criminality and law enforcement operation. Kabahinis kampanya batok sa illegal nga drogas sa pagpatutok niini sa CCPO. Kasama mo sa Balita Radyoman Arnold Bustamante. DYHP RMN Report. Kapinsa sa kagatos ka mga suspitsado ang nangadakpan sa kapulisan sa dakbayan sa Sugbo sa tulo ka adlaw nga dungan nga anti-criminality and law enforcement operations gikan Marso 6 hangtod na sa 8 2026. Mato ni Police Lieutenant Colonel Franco Rodolfo Oriol, ang Deputy City Director for Administration o kasamtangan nga spokesperson sa Cebu City Police Office nga nakalusan sila og 83 ka mga operations batok sa illegal nga drugas, illegal gambling, loose firearms ug wanted persons. Usa sa dako nga accomplishment mao aga pagkasakmit sa 1.1 milyones pesos nga balor sa illegal nga druga sa sitio San Juan, Barangay Mambalin sa Dakbay Sugbo. Ang suspitsado giila nga si alias Unga, 21 anyos, taga Sitio Riverside, Barangay Duhlo Fatima sa siyudad sa Sugbo nga nakuhaan og binulto nga gituang Cebu. Lagip sa nadagpan ang laing drug suspect nga si alias Bilat niadtong Marso 6, 2026 dito sa Sitio Bato, Barangay Ermita nga nakuhaan og balot 340,000 pesos. Samtang silang kampanya batok sa mga pinangita sa balaod, ang CCPO nakasikop og upat ka mga most wanted persons o sa ari top 5 municipal level nga most wanted sa kasong sexual abuse ug ang usa top 8 municipal level nga dunay kasong 8 ka ihap sa kasong batas pambansa bilang 22 kung pag-issue og checking nga walay igong pundo sa bangko. Lakip sa nadagpan ng top 3 provincial level o sa top 3 regional level nga pulos dunay kasong murder. Mipasabot si Oriol nga matag simana milusad og simultaneous anti-criminality law enforcement operation ang CCPO aron mapugnan ang krimen sa matag barangay. Labi na silang kampanya sa illegal nga drugas kausa sa gipatutukan ni Police Brigadier General Rodrigo Maranan tungkol usan ni sa hinungdan sa pagsaka sa krimen. Importante ni siyang kuan nato, no. So matagkaron og unya nagpahigayon ta og sa Clio in going after all illegal activities, dili lang sa wala lang ta mag-focus sa illegal drugs, illegal gambling, sa loose firearms ug most wanted persons. Labing dako namo nga effort nga gipahigayon karon kining pakigbatok na to sa illegal na drogas, wherein diha gyud ni focus no sa inyo makita nga daghan accomplishments 41 ka bok operasyon ang gipahigayon sa nagkanalain ng mga istasyon diri sa Cebu City Police Office. Si Police Lieutenant Colonel Franco Rodolfo Oriol. Kasama mo sa Cebu City Police Office ang inyong Radyoman Arbo Samantha YHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide.
At oras sa 5:26 sa kahaponon, o kini nga portion dalit ka nato sa DTX 500. Ikaw ang kamit mga sakit karang panahon na mag DTX 500 na matag adlaw. Doon na kanit siya ng tinikan sa paliya nga nagsuhid sa insulin function. Kung imong blood sugar mo bo, kontrolado ang imong BP. Ang pag-inom sa DTX 500 matag adlaw makatabang, makapanindot sa imong tulog, makapugong sa mga sakit-sakit, sama sa hyperacidity, ang GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia o guban pa. DTX 500 are best choice against diabetes-induced hypertension. At oras sa 5:28 na. Moabot sa usa ka gatos kon 100 suppliers o contractors ang ipamulta sa Department of Agriculture kon DA og 81 milyones ka pesos tungod sa delayed deliveries din kadaghanan niini mga abono, binhi ug farm equipment ni atong 2025. Kailangan usab ang pagpatukod sa pipila ka mga agricultural facilities ug irrigation projects tungod sa mga pagkailangan sa pipila ka mga contractors. At oras sa 5:29 na sa kahaponon, arita, DYHP answer to win promo sa Dipatong Traffic Update karong hapuna mga kasama. Siguraduha nga naka-like ug naka-follow mo sa ato ang DYHP Facebook page o Facebook page Attorney Rufil Fernandez Banyo. Kaya na doon ay blue nga checkmark. Tupad sa pangalan ng apelyido mo na official Facebook page Attorney Rufil Fernandez Banyo. Share usab ang ato ang live program karon sa DYHP News Updates aron doon na kay kahigayunan makadawat og 200 pesos GCash. Ani ana ang atong pangutana karong hapuna mga kasama. Pila man to ka mga suppliers ingon man contractors ang ipamulta karon sa Department of Agriculture gumikan sa delayed nga mga deliveries nga naglangkob og abono, binihi ug uban pang farm equipment. Comment lang ang imong tubag mga kasama sa itong live program karon sa DYHP News Updates. Pila man to ka suppliers, contractors, ang ipamulta sa Department of Agriculture. Dako po ito nga multa, 81 million pesos lumikan sa delayed nga mga deliveries. DYHP, una sa lahat. Traffic Update. Ato na karong i-check atong kadalanan ning kahaponon karon taliwa sa pag-usbaw sa presyo sa lana usa man kasaman JQ traffic magagihapon daghan magihapon nga mga motorista karon rali man JQ kumusta diya sa gawas DYHP RMN Report. Yes, salamat sa mga radyo malaida, no? Sa itong pagdadinaw, karon mag-oras sa medyo ang Eframos extension, medyo hawan-hawan karon. Pero ingon na ng oras sa sagad, slow moving sa kanang dapita, pareho sa may Iscario. Ang Iscario, way paglubad, no? Slow moving ka pa ng mga sakanan, gikan rin sa may eskina Osmeña Boulevard, rin sa may Cebu Provincial Capital, pareho rin sa may eskina Juana Osmeña, o hangtod rin sa may Gordo Avenue o Iscario Extension o ubos kabahin sa flyover doon sa Pag-ibig. Samtang ang Juana Osmeña, gikan rin sa may Eframos o sa may Mango Avenue, medyo slow moving sa masaganan, pero ang Picas Lane, gikan rin sa may Iscario, awan na karabagara sa parehong rin sa may F. Ramos. Samtang ang Osmeña Boulevard, gikan rin sa may Finti Oval, parehong rin sa may Cebu Provincial Capital, medyo slow moving sa masaganan, napektuhan nini ang Emvilis o niya ang Biro Rodriguez sa Carmora sa hod sa bandaga sa masaganan, parehong rin sa may Verama Avenue. Ang Mango Video, moderate ra Carmora sa gikan sa Fuente, parehong rin sa may Jeromo Sloma Avenue. Ang downtown area sama ning Colon, Pilay sa Ligasyo, Recordao, kay Modritra, ang dagan sa masakan Karagabagaw, Rasa. Samtang ang sahot nga bahin, sa Ramara sa Mayot, ang dagan sa maskapan, ang ubang nga mga daan, habig din sa may Verama Avenue, Punta Princing, habig sa may Efliamas, Verama Avenue, o din sa may Banawa, habig din sa may Sipadilla, Recordao, Modritra, ang dagan sa masakanan, ang isa at pisad, no, ang both side, ang kabalakan, Modritra, ang dagan sa masakan Karagabagaw, Rasa, sa kahaponon. Samtang sa laing report na po, na itong nakuha,
Siyaw kasama radyo ni mga disgrasya dito sa Camotes Island. 2 taon ni kami rin ang nakaras, no, ang namatay. Uy, pastilan. Humalabanggang ilang motosiklo sa Puluan sa Lube. Kagabi, alas 9:20 dito sa may sitio Kamandang, Barangay Tigis, Puro, isla sa Camotes. Ang mga biktima mo kining 2 ka 15 anyos alias Hapoy o Japoy, 15 anyos o kining iyang backrider nga si alias James, 15 anyos o pulos umulupyo sa Puro, Calachutsi, Barangay Calmante, Todila, sa isla sa Camotes. Sa investigasyon sa kablisan sa Puro Municipal Police Station, ang 2 ka mga biktima sakay kini og rosing nga motorsiklo gikan sa San Francisco o padung kini manguli sila ga panimay diha sa may Calmante. Apan pagabot diha sa may kurbanahon nga bahin sa mao nga lugar, wala makakontrol kini nga driver og nabangga sila sa puruan sa lubing resulta silang grabing pagkaangol. Isuwa sila pagdala sa tambalan sa Ricardo Maninggo Memorial Hospital. Apan sorte kining 2 ka mga minoridad kay pulos kinigid declare nga dead on arrival. Sa ato pa kasama JQ, usa lang ka oras ang gintang human sa disgrasya sa Dawes Carmen, 9 o'clock nahitabo po ning sa Puro Camotes nga vehicular accident. Gahapon ay pinagahan. Pastila sa tiba tulo. Tulo. Nga nikutlo yung kinabuhi. Camotes 2 niya diri sa Busay upat. Kakalas kinabuhi ron. Sa ato pa, 4 plus 1 plus 2. Balikuan. 7. Pastilan. Ito ang kinabuhi sa disgrasya, no? Dari sa probinsya o dari sa sa Sugbo kasabag radyo. So morning atong gipakita karon sa to ang digital platform sa tong Facebook page live program. Sa morning biktima. Kanang 2 kasama radyo mga 15 years old taon, ano? Mga minoridad pa. Kaya, maulat to, no? Wa maka, ito kung kamabali mo drive, kamabali mo drive, kay nagdagan may langgi maniho nga, no? Onya, di wala sa kurbadahan nga ba, watali siya makabawi, no? Posible, kay kurbadahan man na blind curve man, auto nga na diretso sa pagpangga sa pulungan sa lubi. So, unsa ba kani nakainom ba kani under influence sa ilim nga makahubog? So, man gi specify sa Maradyo Aida, no, kung mahubog na kita maning duha. Pero kiningon na orasa posibilidad, no? Anya mga 15 anyos pa man ning edad ning duha. Silan. Mga batan-on pa, pero so far wa may giko lang investigasyon nga nakainom or na kahubog man ning duha ka sa Radyo Aida basta pagabot na score manahon nga bahin sa Corbanda, wala makabawi ang kuan, ang driver matong na pangga sila sa punuan sa Lubin Town dito sa may lugar dito sa may Sitio Kamandang, Barangay Tigis sa lungsod sa Forest sa Camotes, Carama, kasama radyo mga. Wala gato gagiwa kalab-labad na isa ka lang disgrasya kagabi dito sa Stars Camotes. Ikaw sa gawa sa lang sa traffic update sa Police Report. Ako yung radyo man, Joseph Huascano, DYHP Tapak, RMN. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:35 sa kahaponon, pasilan. Tulo ka mga vehicular accident nga puro gyud ni kalas o kinabuhi ba kasama santang update sa balita. Traffic enforcer sa Carmen di ito nalatayan sa ka 10-wheeler truck kagabi ito sa Dawes Norte, lungsod sa Carmen. Mga padura to mag alas 8 patay di adiha. Ako sa ka-traffic enforcer nga nailan nga si John Ray Ripaso. Hingkod ang panuigon og residente sa Malbago, Luyang sa lungsod sa Carmen. Suma sa investigasyon sa Ripaso, nagmaneho sa motorsiklo nga Yamaha Mio nga doon plate number 632GYJ o doon kini angkas nga lalaki nga nailhan si Joe Rami Lumungsod Singson nga nalandig sa Tambalanan tungkol sa naangkon nga angol sa kadaiyang parte sa lawas. Nagabihan sa kadaot sa ulo ni si Ripaso hinungdan nga on the spot in town kining namatay samtang iyang angkas nga si Lumonsod gida sa Davao City Provincial Hospital. Nga sayra nga dunay usa ka auto nga Kia Sportage nga gimaniho sa usa ka British national nga si Anthony Robert Hewitt, 58 anyos kasamtangan nagpuyo sa Dawes Norte, Carmen nga nagbiyahe paingon sa norte nga bahid ingon man ang motorsiklo nga gimaniho sa traffic enforcer nagsunod ni. Pag-abot sa nahitabuan matud pa ang auto padong mo left turn para musud sa eskinita padong sa sementeryo. Apan gingong aksidente nga nabangga ang motorsiklo nga gidriver ni Ripaso sa luyo nga bahay ni ini hinungdan nga natumba kini. Sa dihang natumba ang impact ni ini
Tumba ang motor og napunta ang motorsiklo sa pikas nga lane, sa pikas habig ug atulpod nga nagbaybay ang usa ka 10-wheeler truck. Busa nga latayan. Ang mao nga biktima nga traffic enforcer. Ang maong wingman gimaniho sa usa ka 41 anyos nga si Brian Barazan, 36 anyos nga residente sa Bakyawan, lungsod sa Tuburan. Sa pagkakaroon ang driver sa auto ug sa wingman nasa kustudiya sa Danao Police alang sa dugang investigasyon samtang nagpaabot pa sa desisyon sa pamilya sa nakalas. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:37 na sa kahaponon, greenhouse facility gotten over nga to sa BJMP Female Dormitory sa Mandaue. Kasama mo sa Balita Radio Man Ken Galanea. DYHP Tatak RMN Report. Gitugyan na nga to sa Bureau of Jail Management and Penology Female Dormitory ang usa ka greenhouse facility nga gitugo sa Department of Agriculture Region 7 at suportado sa lokal nga kagamhanan sa bahin sa Mandaue. Ang greenhouse facility dunay lain-lain nga mga utanon sa masalitos, pipino, guban pa nga mahimong ikabaligya para dugang income alang sa mga babae nga mga persons deprived of liberty kon PDL. Ang female dorm warden nga si Jail Inspector Maria Rosel Paracali nagpasalamat kadto sa DA7 ug sa LGU sa Mandaue pagpili nila sa ilang pasilidad nga maoy beneficiary sa mga programa nga magamit usab isip livelihood program. Subay niini sa Mandaue City Mayor Jonky Uwana sa iyang minsay mo'y lagway nga ang sama niini nga mga programa maghatag og kahigayunan sa mga PDL nga makasugod og bag-ong kinabuhi nga maandam sila kun makabalik na sila sa ilang komunidad. Itabog sa turnover ceremony ang mga kadaguan sa DA7, BJMP ingon man ang lokal nga kagamhanan sa syudad sa Mandaue. Kasama mo sa balita ang nin Radio Man Ken Galinea, Tatak Arimen. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:38 na, samtang dugang batch sa mga OFW nga napait sa gubat sa Middle East, maabot sa Pilipinas sa mosunod nga mga adlaw. Kasama mo sa Balita Radio Man, Remart Pugoy. DYHP Tatak RMN Report. Kini nga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Sa detalye sa atong balita, gilauman nga moabot na dinhi sa nasod sa mosunod nga mga adlaw ang bag-ong batch sa overseas Filipino workers kun OFWs nga napiit sa kagubot sa Middle East. Sila ang mosunod sa bag-o lang niabot nga 32 ka mga OFWs ug pipila ka mga dependents sa Pilipinas gikan sa Middle East nga gilangkuban sa 21 ka mga Pinoy gikan sa Dubai, duha sa Oman, samtang siyam nga mga dependents. Kasama mo sa balita ako inong Radyoman Remart Pugoy DYHP Tatak Aramen. Kadto nga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Ang regular nga pag-inom sa Life Extension Vitamin D3 makatabang para sa pagbalig-on sa atong immune system, depensa sa atong panglawas. Kung taas ang level sa vitamin D3 diha sa atong dugo, maka-function usab og maayo ang atong mga cells, maka-produce og panagang ug makapatay sa viruses sa di pa nimo sulod sa atong cell wall. Busa mga kasama, inom kada adlaw og duha ngadto sa tulo ka soft gels sa Life Extension Vitamin D3. Recommended kini sa mga medical doctors, 100% ka ginama sa Life Extension Foundation dito sa Amerika ug number 1 nga tatak sa vitamin D3 sa Pilipinas. Mga kasama, mapalit ang Life Extension Vitamin D3 sa mga butika ug sa mga Life Extension Clinic. Sa Cebu City na ani mahimutang sa Osmeña Boulevard, duol sa Cebu-Doc ug Cebu Gospel Church ug anaa sa ADM Building, Barangay Kansaga sa Konsolasyon at Bangsa Jollibee. Mapalit usab kini sa Dumaguete City diha sa House of Taft Building sa Taft Street, Barangay 8 duol sa Kamanhak Terminal. Alang sa gustong mupalit, mamahimo ka mong mukontak sa 4161655 o baka sa 0917-318-1161. Life Extension Vitamin D3 and Life Extension Clinic for longer life. Radyo mo nationwide. Ang Life Extension Vitamin D3 padayon nagtanya og libreng medical check-up, libreng medical consultation sa mga clinics ni ini. Osmeña Boulevard, Cebu City. Buyon sa Cebu Gospel Church, Cebu Doctors Building, mga kasama, ingon man sa ADM Building Konsolasyon na asa Kansaga. Ang mga numero, 416-1655 or 0917-318-1161. Ang libreng consultation, Lunes nga ito sa Sabado, alas 8 sa buntag, nga ito sa alas 5 sa kahaponon. Life Extension Vitamin D3 for longer life. At oras sa alas 5:41 sa kahaponon. Ato DYHP Answer to Win promo. Ato balikan atong i-recap ang atong pangutana karong hapuna. Sa yun kay pangutana sa ato ang mga balita. Pila man ka mga
suppliers, ug contractors ang ipamulta sa Department of Agriculture gumikan sa delayed nga mga deliveries. Kabahin to sa pangabot sa abono, binhi o mga farm equipment. Pila ka suppliers o contractors ang ipamulta og 81 million pesos sa Department of Agriculture. I-like og follow DYH para rin sa Facebook page o Facebook page Attorney Rafael Fernandez Banyok Official o i-share ang atong live program karon doon na kay kagayurang makadaog og 200 pesos GCash sa imong sakto nga tubag o pag-follow sa atong mechanics. At oras alas 5:42 sa kahaponon. Para sa mga mami ug daddy nga daghan kaayong ganap matag adlaw ug musabak pagyud sa kakapoy sa ferry or jeep, importante kaayo nga suportado ang inyong resistensya. Ang among payo, di kalidad nga vitamin C nga abot kaya, basta C, Citab. Uban sa hustong pagkaon ug himsog nga pamaagi sa kinabuhi, ang United Home Citab abot kayang vitamin C gikan sa Unilab. Tag 3 pesos ra kada tableta SRP. Dili na kinahanglan mamili tali sa kalidad ug abot kaya, basta C, Citab. Ascorbic acid is a generic name of United Home Citab. If symptoms persist, consult your doctor. At oras alas 5:42 na. Duga pa mga balita maaga sa DYHP News Updates. DYHP Sumbunganan human sa mga pahinumdum. DYHP RMN Cebu, the official #1. Radyo mo nationwide.